Usa ka babaeng radio broadcaster sa Zamboanga City ang gipusil patay sa iyang pag-umangkon. Nailan ang biktima nga si Maria Vilma Rodriguez, 56 anyos. Sumala sa kapulisan, naglingkod dool sa tindahan sa iyang inahan ang biktima sa Comet Street, Barangay Tumaga, Zamboanga City. Diyang gipusil sa sospek sa atubangan mismo sa pamilya sa biktima, Martes sa gabi. Dayon nga gidala sa ospital ang biktima apan mipanaw gyapon. Gilayong nagpahigayon og hot pursuit operation ang kapulisan og nadakpan ang sospek sulod sa balay niini. Nasayrang pag-umangkon lang sa biktima ang sospek. Giklaro sa kapulisan nga walay kalabutan sa trabaho sa biktima isip broadcaster ang pagkamatay niini. Kinihuman migawas sa investigasyon nga dugay nang dunay bangi sa yuta ang biktima og ang sospek nga misangpot nga pag-atbangay sa duha sa barangay. Na-inquest na ang sospek og mag-atubang og kasong homicide. Wala na kini mihatag og pahayag. Samtang gikondena sa Zamboanga Press Club Incorporated, National Union of Journalists of the Philippines o NUJP o Presidential Communications Office o PCO ang pagpusil o gipanawagan ang mas lalom nga investigasyon.